Gibutyag karon ni Vice President Sara Duterte nga nabiyaan na ang nasud Pilipinas sa modernisasyon ug paggamit og teknolohiya sa isyu sa AI. Gipasalig sa ICT ug business sector nga dili pulian ang human workforce apan himuon ining gaan ang panginabuhi sa tao. Ani ang report ni Argil Relator. We are living in the 1940s where other countries are living in the 3000s. Ingani kung ikumpara ni Vice President Sara Duterte kung unsa kalayo nga nabiyaan ang Pilipinas sa isgutan ng modernisasyon. You have to visit Singapore. Wala nang immigration officers at all. Lahat is a very slim terminal where you scan your passport, you have your face ID taken, and then you do your thumbprints, digital thumbprints, and then you enter. The only time that you see immigration officials is if the machine will not allow you to enter. Sa atin sa Pilipinas, where we have sobrang haba ng pila sa immigration, where you have to be there 5 hours, 6 hours before your flight. Buta nga, gikatingalahan sa bise kung anong dili kini mahimo sa nasod. Gihatagan og gibugaton sa bise nga dili kambyuan sa AI ang human workforce. Ginapagaan niini ang kinabuhi sa mga tao. Busa, kinahanglan ang saktong plano aron mabalanse ang AI ug human capital. Huwag na natin kopyahin kung ano yung meron sila. Isipin natin, paano ko papagagandahin itong meron siya? Kini ang buot makabuot sa tulo ka adlaw nga AI Frontiers 2025 sa Davao City. Diin naguban-uban ang anasa kapinsay Santos ka innovator, educator, entrepreneur ug industry leaders aron makahatag og kaalam, estratehiya ug kasinatian sa artificial intelligence aron mapalambo ang AI-powered digital economy. Sayod ang business sector nga nagpabiling hagit ang pag-adapt sa mga gagmay negosyo sa teknolohiya. Apan salig sila sa kapasidad sa AI sa pagpalambo sa mga proseso ug negosyo. AI is not here to replace us. It is here to redefine what we can achieve. It elevates our capabilities, it strengthens our industries, and opens doors to possibilities we once thought were out of reach. Tinguha sab nga makamugna og 5-year AI master plan alang sa Davao City. We are not just working towards becoming a smart city. We are working to become an AI-enabled city where technology fuels transparency, growth, sustainability, and inclusion. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. One Mindanao.